Butan din kandila mga idol. Okay. Nagkot na ko mga idol. Mga idol, sa tinuod lang yung napaka-istorya. Hapit na gid ko nga dili makapalit og kandila, pero bisag di ko makapalit og kandila, managkot gyapon ko. Managkot. Mga idol, nakapanagkot ra gyud. Pero hapit gid ko dili makapalit og kandila sa tinuod lang. Grabe kapitos, grabe kalisod. Ang mga igsuon, nalimtan na gid nila nga date anniversary, pero pinaagi ani nga video makadumdum na sila. So sayod man pug ko nga sud sa kay mangayot ta sa ila para nga makasilibrar, makakuan lugar sa balay, makaluto-luto guban pa. Sayod man ko nga murag lisod, wa na lang gid ko nangayot nila. Hapit gid ko dili makapalit sa kandila. May gani nakaayom-ayom. Pitos kayo mga idol. Pero sa tinuod na nga pagkaistorya, ang kandila usa lang ka simbolo sa kahayag. Simbolo lang. Pero ang tinuod gayod nga makatabang dili man ang kandila. Kay simbolo ra man siya. Kun dili ang pagampo. Ang pagampo mooy makahatag og kaluwasan sa kalag sa tao. So bisag dula ko'y kandila nga papalit, muduaw gid ko halad kog pagampo sa Ginoo. Kay kini bitaw ang atong gabuhaton paghalad og pagampo sa kalag. Samara nga nagsulat ta ba, nag-address ta nga dear God, dear Lord God, ikaw man ang Ginoo, ikaw man kamahanan, hinapunta kani nga tawo nga ang akong iampo. Kalayoy taw nang iyang kalag nga maangkon ta niya ang tinuod nga kanang kapuhaya, tinuod nga balay, tinuod nga gingharian. Maangkon ta niya ang gingharian nga wa nay kamatayon. Diba? Murag i-address lang nato bitaw ang atong mga pagampo. Atong i-address ang atong mga pagampo sa Ginoo. Nga panginaot ang kalag nga dinhi pa siya sa kalibutan, pasayloon siya siyang mga sala nga nabuhat. Mo ni akong giampo kinising-kasing. Dili kay kung wa tay mapalit nga kandila, dili na lang kita magadto sa minteryo, dili na kita magdagkot. Wa tay kandila, dili na lang kita maadto, dili na ta mahalad pagampo. Mato gyapon ta.